Kapin 30 ka mga kabalayan nga naimutang sa baybayon sa Zamboanga City naguba. Gumikan sa pagapak sa Ipo-Ipo kon alimpulos kaganinang buntag. Usang samdan sa maong hitabo. Aniyang dugang detalye. Okay na. Sa kuha sa video sa usa ka netizen, makita ang usa ka alimpulos o water spout sa baybayon sa Purok 3 Barangay Sinunok, Zamboanga City, Miyerkules sa buntag. Mao kuno kini ang mikusok-kuso sa 31 ka mga kabalayan o mga establishmento sa maong lugar kung asa na nga lupad ang mga atop ug bungbong. Ilabi na nga gama sa light materials ang mga balay. Malakas talaga ang hangin, sir, galing doon. Tapos umikot ganyan. Malakas na dito. Na ano na yung atip namin, natanggal, napunta dito, sir. Tapos yung mga bigas namin, nahulog na, nagkalat, nawala na. Sa oras na yon tulog kami. Tapos biglang may umataking malakas hangin, yun, nagulat kami. So, kinonfort ko na lang yung mga bata doon sa baba. Nagtakbuhan na lang kami papunta sa baba. Atol sa insidente, usa kuno ka habal-habal driver ang samdan human naigo sa atop nga scene nga gilupad sa hangin. Hinuon gilayon kining nadala sa ospital aron mapatambalan. Miresponde sab ang Barangay Council, CDRRMO ug kapulisan aron matabangan ang mga apektadong residente. We reported it to our mayor, we reported to our congressman because sabagat sila pwede ayuda because may pedido kanila, no? May pedimiento is for materials. Probably it's not the materials or probably the cash for these people to start anew. Kasi sabi man kita siya perde atong techo, tormento de noche de aton. Matod sa pag-asa, ang maong alimpuyos epekto kuno sa nasinating localized thunderstorm sa Zamboanga Peninsula. Nagkakaroon tayo ng ipo-ipo or yung tong rotating wind na ito kapag meron tayong tinatawag na cumulonimbus cloud or mga severe thunderstorm na cloud. So kapag nagkaroon ng mga ganito, normally so ulan talaga at the same time nabubuhito siya. Sa karon, ang mga apektadong residente temporaryong namuyo sa kabalayan sa ilang mga paryente. Nagpadayon pa ang ginahimong assessment sa CSWDO aron masuta ang total nga ihap sa mga magbanay nga apektado aron mahatagan og hinabang. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.